Hi guys, good morning. Si Auntie Mercy nagluto si Auntie Mercy sa upo katong gihatag ni Madam Brenda. Mage naada ni si Mother Earth. Nagmarites buntag pa. Muni iyahang papel. Nya naada ni si Tati Nining, asawa ni Inko Miloy. Nya anak ta diri sa kuan gawas kay naa diri si Mario nagkuan-kuan sa motor. Kay ang motor usahay agkapatay ang suga. Ang butog na unsa ni siya. Atong pangutan-on karon og naunsa ang motor. Unya kagahapon iyahan na di ay ni Daning gi limpyo-limpyohan ni Mario. Limpyo na kaayo dani ang nipa. Gihatag namo dito kang Uncle LD. Oh. Ha? O si way tubil sa battery. Gitubilan ako ni kagahapon dito sa kuan. Sa full tank ni. ang kan ba sa battery ba? Ngano man? Hindi oh. Oo. Ang gusto niya daghan pero kanina no, suga ano tayo wala ni. Ah, mao day nga kawala ang suga. Agka-up ang suga. Battery liquid na ano daw. Patubilan ako. To. Ano lang tango no? Awas sulod gabi. Ay pagkuan na akay basig kuan. Sige, Wala na. gabihan ko man eh. Ngano man? Kita na ako. Yung siguro tanan nga kay ni way sulod yun. Mao nang agka-up na ang suga. Oh, kapila na magatos. Tubilan ni dito. Aron hindi ba dengan beliga. Abri ni. Ayo pa kita bago battery kay ang uban battery lahi. Kani kay tubilan ni. Na. Palitan na lang ng battery. Ayaw. Ayaw lagi pagtuman lagi. Ay lagi magay wala mi simaan kayo kanyo lang ato. Palitan na lang di utro sa battery. Di ba ni ra. Ay sa tuman ka mahinoon. Kani tubilan ra ni siya kay kung asa para sa ako og ipalit na ko diya nga. Di na tubilan kay wala subol na. Nya gilampas-lampasan na ni Mario Dani. Imo ni padayon dato bibo. Oy. Dato ipadayon na dito ha. Agoy, wa unta nimo putulan ning bayabas kap valedictorian bagi daning gi. Ayaw kay jag bato wakwak. Wakwak sa imong ka, batog wakwak sa imong ka. Ayaw na paputlang bayabas ha. Nya Dani. Agoy, giunsa man nimo paglampas imong taning gikuan. Awa pa na nakaaraw sanggot damol. Damo lang sanggot. Hasta nang diha okay pang sunugo na na. Ugma puhon pang sunugo na siguro ng mga kahoy nga kuan na okay para agkahinlo na ni Dani yung kani Dani pudo pang sunlod na ni Asya. Nya. Mata na magiwilan ako ma. Ha? Wilan yung kanina kaya wilan kanina kaya hindi gidma. Kuan dili gun ko. Ano pastor. Agay giingana na nimo. Oh. Ha? Sige ok nimo. Alo, wa nay gasol? Sige ok nimo. Ala impas gid siya. Ay gasol. Impas gid siya giatot. Haling ta ni bibi. Agay. Haling ta ni bib. Na ha? Bib. Ali kay haling ta ni di. Hala ang kalha. Aw dani na lang sa kuan. Naluto na siya te. Naluto ng kuan. Ang pagprito na lang sa isda da. Dani na lang ta magkuan. Ay. Sa pa, awa may lain malutuan gud. Wa na gasol. Ah, oh, halin lang ta dani. Ay ang unon naman mo dinhi. Naluto naman kana na. Ang budin sige. Hello. Hilaw pa? Balik kaon ta ni kilaw. Tilawin si humok na mud na. Ha? Kani wala ba ngipon niyo? Ay, ako naging gahi. Pili-pili lang ako ang kuan. Dahil sa pa, alang-alang pa. Ay, maluto pa man iti, takluban lang. Oo, takluban. Taklubi lang. Ang Matrito lang ta. Ay, di na lang siguro na prito hunti, uno na lang kay para dali ra no. O, sige, maghaling ko na to. Ay, yan. Nautdan sa gasol. Pasaan sa talani unya sa hala, so itoy. Haling talani ito itoy. Andi ang lighter ni mo, bebe. Beb. Lamay gani kay na adani rati na to kanang tiyo. Kay mahugaw man ko ng kuan. Ayaw hugasan sa inako. Ay, mag-iwas ako glamas. Oh, sige sige. Asay mo lighter. Di andi di. Aw, paghaling dani okay, kuan. Uy. Ay,
Ayos sa maglakaw kay pamahaw pata na buang. Unya na tati kay pamahaw pata na buig. Kuan ko nga bakante kasi kuan kay nag Dira ato sang hugasan ang kaldero kay kuan ang kaldero. Hoy ngano nabuak man kuan ang kalha ay ano? Ngano nabuak man niya? Asay itoy. Pasalamin na lagi ni mong itoy. Ma. Paling sa ko dato sa kwandi steel wool di. Still wall ko no. Steel walling. Lahat na sa gasol. Payuta. 1.4 ba siguro ang kuan sa gasol? Agay. Nagulat-ulat ang toy-toy na mo. Nagulat-ulat ang toy-toy na mo. Di kay ang isda agprituhon man ta tunamo. Nya kay nahutdan man sa gasol. So amo na lang ununan kay para dali ra. Naimpas ni karon. Ihato day na unya. Sherwin ang kuan ha. Gasol dito sa kuan. O day kuan kana ang sa kamada. Ha, dito sa kuan kamada. Okay, order na lang ko daan dito sa ubos. Ipahato na ako dinhi para karga na lang din pagbalik. Ha? Naglain pa rin mo yan di ay? Ha? Nga nung sa may ikaon lagi ni mo kagahapon. Ha? Palit ka tagdayatab karon kay ano na maunsa mo yan. Ante, dani ra nato sa kaldero ibutang. Ay, Habib, kay ikaw ang mag-ampo. Dali na sa windows, dali, matampo. Ali na ba? Naunsa man ni diha o? Sa nang ditudlo ni ang bangko. Ngay mag-ampo. Ika na maampo ma. Sa man sa anak ko sa ang Lord ang reklamo ko siya siya ang kanang yang kanang ang pinagtanan kanang sunod kanang nagi si mabutong anak sa Ginoong Kristo. Nung may buhay hari Diyos na sa niluban ka lang tanan hantod sa kanaturan namin. Sa man sa anak Kristo lang po. Amen. Mga onata, tanan. Di atay serving spoon. Mamahaw. Hindi ara. Sige na, sige na. Sige na, tati. Gana. nanay ko sa utan. Okay. Kay kung wala si mama nag-ari din ay sila ni auntie ah. Di pa rin ako mautan. Eh, aglakaw naman sa lagi. Ha? Sige. Dana ko sa bangko. Plaster. Oh. Pamahaw tayong lahat. Pamahaw. Wala pa nakapamahaw, pamahaw tayo. Lami kayong gulay, guys. Muning sudan nga walay kontra. Pero Salamat din damage kay among ulam ngayon, yung binigay mo nga opo ni Mayam niya. ang utan ra nga nay kontra kanang kuan sitaw kay kanang mga arthritison di na Ako pwede siya, ako kaon. utang di. Mm. Parugbate daw ko kanang tako. Tunuan. Tunuan ako, lagi sa bulan ako sa bulan. Alam, wala pa ko ito. Dibahan? Jangan ka pa, Japan pa ka. Ano? Tati, tati Naa. Hindi ko sa tilapia te, isda. Okay ra? Tilapia dayda. Ay, ingon na mag sa serving nga kuan ko no. Na ang kuan ko no. Lain na. Di man? Direct mo. Diferensya lagi po na atay rep da dito sa bukid. Okay.
Kanang ripas balay si. Gay, kahilot ang kuang. Gahi ang rice mo na siya. Dakuan naman na siya ha. Gipros na siya kaugalingan niya. Automatic. Automatic. Lagi ha. Inventor nga. Red. Saan sa mo ah? Nga din na. Kahilot ang ay. Gani. Mag-cross lagi ha. Di na kailangan itun pa mo. Gani, tingala sa takay. Servant ka sa gawas. Sa tingala ka kay nag-ice. Mutunaw na nagya ha. Pagbalik ka ako, gahi na ng ay. Dahan kay CCTV oh. Isa. Diba isa? Oo. Pamahaw. Sa Davao ka ginagmer mo kaon. Niwang ka. Kuan man magluto ko, di man ko kanagkaon niya. So may lawoy ra ko ano. Nga, bitaw itong katampis dati nga niwang ka da. Niwang ka kalat ko. Niwang kayo nga may mga tao. Namiyahok yan ng wamay. Tarong katulog. Kuan man Awan. Kasi laon na ko pagkatulog kay may saba kayo, may video kaya. Edit pa video. Edit pa video pagka pag man akong luto mga alas 8 Ako edit ako. hay. Magtuon ka pag edit. Pero kung Daw imong video mother. At kalibat-libat sililin sa pag-edit sa imong video. Ingon maganito si Kuan kinandoy niya. Ayun mo imong video kay kalibat. Shout out Mami Joy Rivera. Nga kalibat sililin og kuan imong video. Joy pamahaw ta. Shout out Ma'am Joy Rivera from Butuan City. Mga ko ma'am. Diana gikon niya ningon kita mi balid ila ni Kuan kaabot ko gadak malay. Apel ko gakos gapon ko niya. Tama siya no puyo. Butuan. Manang dili na tuwag ka kung ano nga. May scrum na siya. Nadyo mga ingana nga. Na mga supporter kaayo ninyo. Supporter kaayo nga. Gusto mo makita. Oo. Dito na kugikan. Ako dito na kugikan. Hambugiro sa ni anak. Ato di kag Cebu di ay. Ano pa kag Cebu? Kakak. Ang sa isa ka supporter nga nagkuan. Sulti. Di pang screenshot man to ang kuan. Nasa group chat. Nga gisend po diri sa ako Oo. Namaw to nahibaw-an ako. Nga ingana ang nahitabo. Wag lagi ni imong Kuan si sira si. Nahulugan na sa kuan. Nahulugan na sa kanaang kuan. Galon. Mo to nga nahibaw-an siya. Nga ingana. Oo. Nya. Kayon ko nga. Kay kung nahibaw pa ko dato daan nga ingat to di ay. Wa na ko nag-uban-uban niya dito sa hinguog. Hindi ka sunod adto ito. Oh, pero kato di ay nga pag adto na mo sa kuan. Pag adto na sa hinguog, human na di ay tuah. Umana dito ah. Oh, nagdawat na siya datog 3,000. Okay. Oo, niya muy iyahang gipangsulti dito sa iyahang mga ka-group chat nga. Oo. Kuan, mauna si Mayamiya, mauna. Oo, nag-ingon nga ana ang kung naay okasyon didto mi kanunay sa ilahan ni Lilin kay nahadlok nga na ako ni silingan nga magkatampo. Lagi mo ako. Oo, niya. Nilad ko no kayo kong batasan. Kaya di ata di ayo ko din. Oo, na. Kuan ko no, kana ang wa ko no silingan nga agpaka duol. Nain ko nga ay bahala ka kung sa imong pagtanaw sa kuan, never naginsad ko magbali-bali sa imuha. Oo. O never hindi ko magkuan ka imuha. Intiro Kuan aga gibawan ka na. Oh, Oo. nya. Pagkurat di ba mi kayo buon na inasal pa. Nya okay ra og dili igagaw nga igagaw ra ba. Ay, ko nga isus Ginoo ko. Ngano made og Siya imbis mo pa ang sugod-sugod niya. ko nga una-una ako si Kinsa kabasad. Ba pali inana nga kumatan dikit-dikit tayo minsan na ate kay matabangot kasi Tingala gani ko pa dagan. kon pangadin mo. mo gani na kurat gani ko ti dako. Wala gid ko yung mga nag-istorya ni Richie, wala ang dinibita magkuha. Pero nakadungog ka na tate. Dumugid ko. Adapit dani diri sa sad dito sa pagsakay na ko. nagsakay ka dato sa iyaha. Dili nakasakay ko sa ginsa ba sa ito o kung makakuha mo kita ba itong nag-istorya lagi nga inana Oo. kung kuan lagi mo muna kung
So, una ko mo. Di ko tuo. Nagbinasal pa gani sila. Dito sa imo sa tulo. Kay katong time nga pag inasal lagi, pag mang inasal, napadalhan na day sila tog 3,000. Na akong gignan, siyang gignan. Ko nga pagpakadawat ako sa screenshot, pagpakadawat ako sa atong screenshot sa ilang group chat, ako din gibasa tanan. Ko nga ako din siyang gi-chatan. Ko nga unsa man ikat ay ang katong mga screenshot akong gi-forward sa iyaha. Then gitsatan ako siya unsa man nakatinuod imong kuan dito sa group chat ninyo, kanang group chat ninyo. Unsa man nakatinuod siya nga kuan na gaw kanang sorry kay na gawin kay kuan na ang nasilaw ra ko na sa kwarta. Oh, ilaha kong gipaamin, ilaha kong gipa istorya kung unsay kuan. Nain ko nga ikaw mismo kay baho og unsay nang hitabo diri sa kuan, ikaw mismo kay baho og unsay kinaiya namo diri sa bukid. Oh, ikaw mismo kay baho unya karon ing ana imong kuan dito sa ilaha. Na siya nga sorry kay gawin kay nasilaw ra ko sa kwarta. Ko nga maskin patuod og kuan kung nag-isip ka nga igagaw ta, di nimo nabuhaton kay igagaw ta. Na kung sa bala nimo mga supporter nimo, legit ba gid ang supporter nimo, si kinsa ba na sila? Mas ibaylo pa ko nimo sa kuan ingana nga nangita ra na sila og gubot. Dadto dayon. Ahong giignan ko nga ayaw pagdahom nga makikuan pa ko sa imuha nga igagaw ta. Noon di man ginamawala nga igagaw ta pero never na ko magbali-bali sa imuha. Kay ngano abi ko nang hilabot sa imuha unya inganaon ko nimo. Ito akong gi-strikean gid siya. Na hangtod karon wa man. Hangtod karon di na gid sad ko ag pamali-bali. Si kinsa basad siya ag bali-baliw na ko nga ingana yang pagkuan sa ko Muna nga bahala siya. Kay ako nang hilabot niya. Nya igagaw ra gid, igagaw ra sad. Muna ka kuan nga. Imbes nga igagaw, una yun ra. Unya dia pagit sa intiro. Nga katawhan maka kuan balo. Nya. Katupod ilang group chat nga pila ra man sad sila dadto nakakuan. Nya nangita ra sa lagi tong group chat sa gubot. Nya mo to nga. Bahala siya kung unsay ang pagkuan sa kuha basta ako. Wa ko naghilabot niya. Daw usa pa diri sa Mapua, wa man sad ko nag-ingon nga diri sa Mapua, diri sa among barangay naghilas-hilas ko diri. Wa man sad ko nag-ingon nga nangaway ko diri, wa man sad ingon nga ngita ko gubot diri sa among barangay. Yana pa rin siya, sikat na siya sa lain lugar, pero diri lang tapos. Ngano Ana pagit siya mer nakabasa ka mer. Ngano magkuan kulo kunay ko nga sikat ko. Awat niya nga piling sikat na siya. Agud siguro na dang hibaw. Hilas niya. Ako di ko niya panon kay. Ako na sila kabalo nga medyo naka-enemy sila ni maskin patuod og kuan, maskin patuod og unsa diha di ko mag-ingon nga piling sikat ko. Kay maura gyapon kung unsay naana ko karon maura gyapon. Buang siya. Mo naging kinaiya na gina niya. Mo nang di na gid siya maka kuan sa kuha. Una niya mura ta nga barangay ba. Okay ra ba og budget siya niya laki ra ba? Mo na gyud nga kuan. Nya igagaw pa jud. Bagag naon jud. Mo nang karon di nagi ko bali-bali da sa iya. Nya nag-ingon pa dito sa nag-ingon pa dito sa kang dayday nga lahi na jud imong igagaw no, nausab na jud siya no. Nausab na ko no. Usa may kausaban nga maura man gyapon. Gikan ni kuan Janjan. Diha ila Uncle Buboy ba? Yatagan si kuan Sherwin. Ang ako nagkuha ko sa isa ka buok. Gikuha sa nililing kinhinog naman. Nagikuha sa niya. Ang katong isa? Na isa na bilin, nawala man. Abi ko ha. Ang magkakinsan kuha. Humana mig pamahaw, busog mi sa lami nga sudan. Luto ni Auntie Mercy nga utan.